Amo nata sa Facebook, ma'am, sa YouTube. Vlogger. Ay. Alam sa sakop sa sakop na simbahan nga magmatinong halong lang sa Panginoon. Alam sa makapon ang nagawasan sa mga anak sa mag-angkong kita sa pinuwatan sa nga pagmantinatagod kami sa mga kabul. Sinalingway kung nanginahanglan among mapadayag ang ugma o dalugod sa Ginoo ngadto kanino mag-angkong kita sa Ginoo. Ginoo dawanan